Kuya Baut, ako may istorya sa imo. Baka day ka matubod nga na eh. Nahiling mo ang kauwaga na. Halidig sa buwatan. Sundo duman sa Ligaspe. Kaya mga kaya Ligaspe na yang. Na natutumbok na yang. Halik digdi sa buhatan. Linangoy kuan. Paligaspe. Ambog naman siya na linangoy. Iyan sa langanin. Tanay mo, ako baga, ang rabas ko baglangoy. Gari speedboat. Ya, pero minuto. 5 na minuto sana. Buhatan to Ligaspe. Langoy at. Daing hingalaw, daing burubutwa. Pisos na rabas ko. Mala, may speedboat gali dyan na nagkasabay ko. Siya, nakalarga na. Nainutan ko pa. Pasirin sa Ligaspe. Kapag dito mo, may udo. Oh, dae. Dae nga. Basta linangoy ko ah. Grabing, believe talaga sa kuya. World record talaga. Para din na, dahi ako na-record. Kada magkinag-video. Ambogon yaman. Oh. Ako na maistorya sa mga. Ano? 5 minuto, may halik digdi sa buhatan. Halidig sa buwatan. Pasiring sa Ligaspe. Ah. Sa kuya, haling buhatan, 5 minuto, pasiring sa mayon, dinalagang ko. Iyang pasirin na anin mayaw. 5 minuto man. 5 minuto, dinalagan ko. Huto ako duman sa tuktok ang mayaw. 5 minuto, haling Linangoy mo, tapos dinalagan mo pa sa tuktok pa kang mayaw. dalagan iyan sana. Oh, grabe naman na. Iyan ang hambog naman na tunay Ay, Jesus yan. Maria Joseph. Pinano mo man an, ano ka? Si Sanggo ko? May magic? Ha? Tinanaw ko? Oh, Hala ko rin. oh. Tinanaw ko, bako nakaantos ako sa puro. Grabe naman. Ako na high blood na naman kayo. Mara daw nga lilig din, mara daw nga lilig din. Ako nalilibungan ako, dumidig nga iglaray. Jesus Maria. Takulang pa oh. Simple. Dua pa sa ng minuto. Dahil pakita naka 3 minutes. Yun na siya nabagang explanation. Dahil pagtut. Tumulan mo man lamang. Oo. Sige, tinumulan mo nga na ako, oh. Tumulan ta ka, ma'am. Sige daw, testing nga daw ngunyan. Languya daw, balikan, 10 minuto. Dahil mantara mo yan, oh. Istorya man sana. Ay ka naman sana mahambugan. Oh, huni naman. Ako nag-istorya man sana. Huni naman. Ah. Nagbanit ako dito sa buhatan. Natama sira digde? Masiraon dito sa buhatan. Maganyan. Oh, ano? Anong siraan na banwit mo dyan? Barabad ko pa siya na pigtakma na. Aram ko pirang kilo. Ah, Aram ko pira. pira? Naraot sa timbangan. Aw, di kinaya kang timbangan? Ay, kinaya ka. Baka kung 10 kilosan man sana. Ha? Baka 10 kilosan man sana. 5 kilos nga. 5 kilos? Ay, uyog-uyogon mo. Dahil sa dahil. Anong sira ito ko ta? Tukwa. Tukwa. Uyog-uyogon. Ako, nagbaluit pa dyan. Kung sa ano? paranuitan man sana. Dahil mo ko dadaw dyan. Siyempre daw. Ako puminaluit dyan. Nahiling mo itong so may mga bangka naman. Nagbabaranuit bagan dyan. Oh. Puminurul yang. What? So banuit ko, nakulao. Ah. Bakal nga ne. Di, dakol ba kasi nagbaranod yan. Pagbato na ka, nagkarulod sa kayan. Sa sobrang kadakulang ka na banuit ka. Ano nga ni ba ito? Balinang. Uyog-uyogon mo ah. Balina, pagbato ako si Ringkan. Pati sa barko ko, na service, tabar ko ang pigagamit ko pag nagbanuit. Nalulod ba? Dahil kasya. Kuminiling.